Kita ni iya. O ayun, diha pagpainit sa direta landong-landong kay. Ano Silo ka na mo ang tanga. ay sa pagingana. Anan kay. Mga boto na ikaw ba? Hindi, mga tutay lang lalak. Mga tutay lalak. Ato siya hapikon. Ari lang ta maghuwat riyo. Dire. Aso law waton oh. Tuwat-tuwat do. Lingkod sa ko dire ay dapita. Di ka. Ay. Ay. Maabot ka to sila dire. Maanhi ka to sila. Maonar mo sige O tagpaabot. ato na lang kang aton sa ilaha. Pagpaabot tagwaan ner. Layo para ba itong ilaha eh. Sama sa kang sigil sa kagsure ko dugi sa kika mo tungasan. Mao lagi. Kani laging dugay kita mo mata. Dugay kita maabot. O lagi na. Unya ba dire? Adi karon mag-uwanan. Abtang kita rog kuan siyam gid. Bawa tagdagan ani asa ta pala ando ngani. May ka kay Silong. may kay makadaggan pag ako. Abini ko permian. Oo. Taro ka sa nagdagan imong Ilsa. Ay sig media diyan. Ay, Asa naman ni sila ay kadugay ba ay? gutom ra ba ko da? Ako sa tanawa wala na kay tiyan. Duit suway tiyan. Patay yung taong way tiyan. Ay tiyak na day tiyan. Wala kay bilbil. Ah, Ingon na way tiyan. Sam. Gutom na ay. Danas ka gutom. Asa ka sila ay? Ilion sa nato diri. Uy, Uy, saman. so duka mo ka bro magsi. Ikaw po ginuwat oy murag katungkon manungkod no. Tugtog dia kay. Mga buto ron. Lagi. Mag-istorya tag. Lagi pa kay to sila kul ay. Ay sige na dia kay maputol tong aluti na. Maputol day. Ano day nasumpay. Sumpay pa day. Atay gangul-ngul sa akong kuano akong tiilo. Asa din mo atong nagkuyog mo ni Christine? Namigyan to. Tagod sa Ano mo. ba? Nang chicks na sad mo no. Wala ay. Namayo tara mo. Mo man chicks na bayot. Tag sa mo. Oh, nindot ning bayot ko ano. Eh, lambing ba? Ito subay. Unsa? Nya si Christine, naka-score gid to. So pag-score bayot mo sana. Bayta ni Christine? Wa ka bantay na. No, wa ko kabantay. Ka na din mag suri-suri ito din nga. Kita naglaki mo palit gan eh. Ano. Kibaw na. Karon pa jud ko nasayod ba? Ako binigay na itupo ni mo ya. Nam di gamay ning kaguwang di. Isa nga gamay. Laruan mo Ana gamay. ko ana si ana. Aw, Dili ana di ay. ana ba. Di mal di rata kay ako maglawas. Noon uso na maro na mong dagkog lawas. Sigara mga bayot sapit kay glubot niya dako glawas. Dagkog tiyan. Dako tiyan. Dako tiyan di sayo ko da. So ikaw kul. Bayot kag kul kay. Di, dako tiyan ugdog ug lubot. Wow. Ang nagibawi ra mas paglato ni mo. Ugdog lubot. Yala man mo kul. Sa. Kaya ning Mo gutom. nagkuan. Igwa og lubot. Uy. Asa man imong pananaw nga daraman na imong pabot Di ka nang diri. ako gitanaw diri ba kung naabot na ba silang lalap. Di ako na sa imong tanan no bi katong kuyog mo ni noyon di din sa mo to di. Nagpalit mig ko na to isda. Sa carbon ba? Mo ba? Nagsabot mi ato nga mamalit mig kuan tuloy. Ba uy paabot niyo to gaduda mi ato. Dugayon. Nya wala man matuloy. Napalit mo Nangindiyan tuloy. man. Palit mo tuloy ta. Palit mig Kuya, tuloy. wa matuloy. Wala matuloy. Nangindiyan man. Yan siya di lang tamadayon kay kuan napatoy guys kaso diri. Oh, mao ba? Maliit ko. Ano lang naluod ko ato pul. Luod ka? Usay naon ng luod? Nawa ko eh. Ay, lain ang kinigutom mo to sa. Gutom na kay kol ay hupyak Wana, lagpas yung istoryahan ba? Murag gutom na jud. Di jud kay murag gutom na jud. Dugaya sa imong kauban eh. Ay, asa na ko sila? Tawagi ko na di ako. Ha? Tawagi ko na. Wa ako magdaguan eh. Pariha bet ka daw. Sa ko Ano nagdag tagi daday mo ko anda? Igang ra ba kayo? Sige ra tag lingko diri. Hanapan eh. Mura tag ko anani. Mamuti atong mata ni ginuwat nila. Wat-wat kita gid. Paabot sa suwan sad. Nalagdi ron mag-uwan. Kay kung mag-uwan ron, pabasa na imong hubon. Uy, si kuan ang ubon eh. Natural man agad. Basta way swerte. Subawan ni hubon na. Ba, tag kuwan. Dagandagan yan to. Para di ginap mabasa.
Maugid. Nya. Saan ka nga? Sa man ako ma. Tuwag ka. Mungkin, ay makakita diri yung. Ano man? No, one. Maybe say. Oh, yung migo ni mo. Lagi mo diri. Oh. Ang gayag ni duhang tupad eh. Ato padraman Tupad ka naman. ha. Tupad mo. Asa pa kasam mo? Pabot niya yung kauban. Kabot sa kong kauban. Wa? Ato may lalalap. Asa may kuan lalap dai? Magkuan sila, magsugba sila kanang sana kanang baboy Wa? ug manok. Ayaw dito lalap. Ato tila crispin. Ano unsa may nasa ng crispy? Kumpulan dito kapon. Invite isang pagkuha mo. Sa nga gini. No, atutag. Lagi labay ko kanina nga kaso May kaso nga dito. to. Nainasal nga to. Watak ko kayo, basta gapon daghan. Gilapa ni crispin kapon. Karon labay ko kanina. Natiming nga niyan. Aso-aso Dali mo. mo na tani asa ta. Hindi na to, Galuto to. na ka to pag ato na to. Awa po ko kasi kung galuto, basta kay aso-aso ito paglabay na ko kanina. Ato dito ay gilalap kay. Hindi na to. Sabi nga gilalap pa. Tuloy mo to ila. Ningon ta na to kuan baboy. Ano baboy? Ito nila crispin dito. Alechon to. Siguro. Kapon napo to litson, ako basig lapan sobra ron. Sige ato ta. Hindi to, watong kauban mo. Yan lang. Ang gaya, ya ina mo to. Hindi dugay Yan lang ko. to na to sila oy kay dugay kasan ganihar kay tasanan. Timing sa kayo. Gutom na kayo. Hindi ko wano na ra ba oh? Dismiss ka. Tambay mo, wanan mo rin. Ano bang kamakuha nimong allotment pool? Ha? Tanay, gutom mo. Pagayog na tayo. Uto mo sa koy? Iya sa Pagod ang kauban ni mo. Da dugay pin. Dugay kayo. Ayo pa din. Basta sigurado ka na naikuan ha. Oo. Paano kayong aso-aso oy? Gusla ka ba ni? Paglabay na ko kanila. Aso-aso to. Lami na Hapo gito. naglitson man to na karon. Wata ka siguro galitson to ko. Siguro na mga to kay Gasugit, gasugit. Gasugba. Gasugba gito. Aw. Klaro kay na. Gasugba to baboy. Basta mangimbita gani ko ninyo. Klaro kay na. Bantay klaro, klaro. lagi. Ito na ra mga ikot Ay bahala ka ba sa kuan man kay na. Saan ni? Oh, sama na. Oh, Ingon kay Asa mo, pre? luto kag lechon. Ako, Bitar mo kaya, kuhan mo ka, kuhan mo sa, gasugba ko ng baboy. Pepe, uga. Birthday ko. Basta ay uga-uga rin. Uy, klaruan ni niya eh. Napan ni mo rin. Oh, Ano nagkakaba nagkakabay ko? ko ka? Usa ba yung Nagkakabay Birthday ko no ni mo, magasal ko no kag lechon. Asa na sir unsa? Sa lagi may iwan na gud. Sino? Hanapan ito, hana. Ano mo na nga. Sabto mini-mini magandang ko. Ano, gadap-dap na rin kuhan lagi. Kaway klaruan eh. Sama na. Hoy, sa na yung May gaso-aso. Gaso-aso mo ni mga amigo nga. Gaso-aso mo gusto ko. Ah, hanapan na lang. Ito mo na yun. Awa. Lagi, wala siya siya klaro gid. Sa ko man na siya. Napog. Ali ay, para maayo. Ano? Apa ipakaw anin to anak. Na. Oh, ikaw na tanan. Oh.